panahon sa pagsulay, naghatag og kusog sa matagad lang panlimbasog. Ikaw ang dangpanan sa mga katawhan. Ang imong pag-amuma kang Jesus ug kang Maria, nakahatag katumanan sa pagbuot sa kaitasan. Mga hiyas mo nga naampo, ipaambit mo karon, kay ikaw alang ka namo sumundo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalad mo kanamo tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalad mo kanamo tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Daghang salamat, O Senyor San Jose. 1, go. Mga igsoon ko diha ni Kristo, mayong buntag. Sulod ining atong santos nga misa karon, atong yapil sa pangapag-ambok kining mosunod nga mga intensyon. Misa pasalamat alang Saint Joseph for the graces and blessings received, ang naghalad, heirs of Crispiniano and Fabiana Pisons. Misa pasalamat alang ni Saint Joseph and all saints, ang naghalad Lani Cabrera and family. Misa pasalamat alang kang Saint Joseph, ang naghalad Darren Bihag ang San. Misa pasalamat alang kang Senior Santo Niño, Blessed Virgin Mary, Saint Joseph, graces received and good health, ang naghalad Bilin May. Misa pasalamat alang kang Saint Joseph, Virgin Sarigla, Senior Santo Niño, for the blessings received and good health, ang naghalad Edgar Vivian Kinain and family. Misa pasalamat alang kang Saint Joseph, ang naghalad para one family. Misa pasalamat alang kang San Jose and all saints sa mga grasya nga nadawat and good health, ang naghalad Eduardo and Ursula Sanggil. Misa pasalamat alang kang San Jose, Santo Niño Birhen sa Manawag, Saint Vincent Birhen sa Simala, Birhen sa Rigla and all saints sa mga grasya nga nadawat and good health, ang naghalad Ferdinand and Lourdes Kinki. Misa pasalamat alang kang Saint Joseph, ang naghalad Helen Espinosa. Misa pasalamat alang kang Saint Joseph, ang naghalad Danilo and Rosa Hinco Perez. Misa pasalamat alang kang Senior San Jose, Birhen de los Remedios, ang naghalad Leonela Gumapon and family. Misa pasalamat alang kang Saint Joseph, ang naghalad heirs of Mr. and Mrs. Jose Son Rodrigo Sr. Misa pasalamat alang for the fest of Saint Joseph, good health, for blessings and graces received, ang naghalad Ramirez family. Misa pasalamat alang kang Senior San Jose, Senior Santo Niño Birhen sa Rigla, ug tanang santos, ang naghalad Rita and John Soliano. Misa pasalamat alang kang Senior San Jose, Mama Mary, Senior Santo Niño and all angels and saints. Fiesta ni Senior San Jose sa mga blessings nga nadawat, ang naghalad Alfanta family. Misa pasalamat alang kang Senior San Jose,
Mama Mary, Senior Santo Niño, and all angels and saints. Fiesta ni Senior San Jose sa mga blessings nga nadawat. Ang naghalad Marilu D. Alfanta and family. Misa pasalamat alang kang Saint Joseph. Ang naghalad Maan Tapangan. Misa pasalamat alang kang San Jose. Ang naghalad Rogelio Cortez and family. Misa pasalamat alang kang Santo Niño Virgen sa Fatima. Senior San Jose, good health and graces receive. Ang naghalad Oncenes family. Misa pasalamat alang kang Senior San Jose. Ang naghalad Manakad family and Carolina S. Dinolan. Misa pasalamat alang sa good health, strength, and all graces and blessings received. Ang naghalad Manuel Sanchez. Misa pasalamat alang kang Senior San Jose. Ang naghalad Bibo Dahino and family. Misa pasalamat alang kang Saint Joseph sa mga grasya nga nadawa. Ang naghalad Nora and Villamor and Lydia Mondero. Misa pasalamat alang kang Saint Joseph for all the blessings. Ang naghalad Portia Malazarte and Emilia Atagi family. Misa pasalamat alang kang Saint Joseph. Ang naghalad Joseph Manuel Sanchez and Benji and Hilda Tanilon. Misa pasalamat alang kang Senior San Jose. Ang naghalad Lugod family. Misa pasalamat alang sa mga grasya nga nadawat. Ang naghalad Marababol family. Misa pasalamat sa tanang santos o grasyang nadawat. Ang naghalad Ramiso family. Misa pasalamat alang sa grasyang gihatag ug maayong panglawas. Ang naghalad Glory Dueñas and family. Misa pasalamat ang naghalad the people of Zone 7 Lower Loob. Misa pasalamat alang sa kapistahan ni Senior San Jose. Misa pasalamat, Thanksgiving, ang naghalad San Roque Kapusoan. Petition. Prayer for healing of Geraldine Dimapi and Josefa Minot Lingo. Ang naghalad Lollipop Uwano Dezon. Petition for good health and peace for healing of the family tree. Ang naghalad Canuto family. Petition help us from COVID-19 and give us good health every day and healing of family tree. Petition good health of the family, healing of family tree, and for protection. Ang naghalad Nunez family. Petition mawala na unta ang COVID sa kalibutan. Ang naghalad Eliezer. Petition healing of the family tree. Ang naghalad Chusel Ocab and Manuel Sanchez. Petition Saint Joseph Virgin sa Manawag to have a good health always and peace of mind and heal the world. Ang naghalad Alin Min Panyares. Petition ilikay mo kami sa kadautan ug niining sakit nga COVID-19. Ang naghalad the people of Zone 7 Lower Loob. Petitions alang ni Saint Joseph Santo Niño ug inhan sa kanunayng panabang. Ang naghalad Diaz family. Petition alang kang Senior San Jose. Ang naghalad Aldren B. Abi. Ato sa giapil sa atong mga pag-ampok ini mga kalag sa purgatorio ug kapahulayang dayon. Alang sa mga kalag nila ni Juaneta Paula Martiniano Nieves Eduardo Jose Sr. Ang naghalad Cabrera family. Alang sa mga kalag nila ni Horacio Sr. Loesa Justiciano, Emilio Yolanda Romulo, Epifanio Yulayla, Anita o Kang Rogelia. Ang naghalad Marina Villamor. Alang sa kalag ni Fe Bustamante o tanang kalag sa purgatorio. Ang naghalad Oncenes family. Alang sa kalag ni Miguel Mike Abangan o tanang kalag sa purgatorio. Ang naghalad Friends. Alang sa mga kalag nila ni Joveta, Marisa, Linda, Nicolas o Kang Shirley. Ang naghalad Lollipop Uwano Dizon. Alang sa tanang kalag sa purgatorio, ang naghalad Leonela Gumapon and family. Alang sa mga kalag nila ni Francisco Sr., Francisco Jr. o kang
Edelbrando Ukang Gavino. Ang naghalad, Marigold Hira Yu. Alang sa kalag ni Wilfredo Suico. Ang naghalad, Dindo Suico. Alang sa mga kalag nila ni Mamerco Sr., Fee Ariane Marie, Jericho Bernardita. Ang naghalad, Ramirez family. Alang sa mga kalag nila ni Aveta, Alfredo, Tadio, Angel, Louie, Grant, ug tanang kalag sa Purgatorio. Alang sa tanang kalag sa Purgatorio, ang naghalad, Canuto family. Alang sa mga kalag nila ni Monica, Edie, Siren, ug tanang kalag sa Purgatorio, ang naghalad, Carmen Labora. Alang sa mga kalag nila ni Jesse, Tomasa, Joshua, Joseph, ang naghalad, Josel Oka. Alang sa mga kalag nila ni Erenia, Armando, Ricardo, Tolentino, Jesus, ug tanang kalag sa Purgatorio, ang naghalad, Rosetta Medallo. Alang sa tanang kalag sa Purgatorio, ang naghalad, Manuel Sanchez. Alang sa mga kalag nila ni GC, Greg, Tomasa, Joshua, Ben, Golden, ug tanang kalag sa Purgatorio, ang naghalad, Dolioso Anoka family. Alang sa mga kalag nila ni Antonieta, Sabino Sr., Guillermo, Sabino Jr., Carlito, ang naghalad, Jaime Cabahogan family. Alang sa mga kalag nila ni Carlito Sr., Alwin, Gloria, Elena, Luis, ug tanang kalag sa Purgatorio, ang naghalad, Padilla family. Alang sa mga kalag nila ni Edelberto, Rebecca, Epifamia, Jesus, Alberto, ug tanang kalag sa Purgatorio, ang naghalad, Arivalo family. Alang sa mga kalag nila ni Carmencita, Andres, Eustaquio, Adelaida, Adonis, ug tanang kalag sa Purgatorio, ang naghalad, Eden o Aklo. Alang sa mga kalag nila ni Iman, Javier, Zoe, Pilar, Crispina, Anisito, tanang kalag sa Purgatorio, ang naghalad, Mr. and Mrs. Bernardita D. Uwano. Alang sa kapos makalag sa Purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sakop sa servants of the suffering souls apostolic. Ngalan Tuhan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga naa kaninyo. Rumandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa,
Pasidungog na to sa atong mahal nga patron, Senior San Jose, ato nang hinulsulan ng atong mga sala. Sa tanan, kasayloon sa atong mga sala, ug dagdon tagitaniya ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit, kadait siya mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaay kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa salat sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa samahan, dawatang among pangamuyo. Kaya ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon na Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos nga magkagagahom, gitugyan mo ang mga sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao, ngadto sa puutan nga pagbantay ni San Jose, ubos sa iyang panabang, itugod nga ang imong simbahan, magamping niini kanunay, ug magdala niini ngadto sa kahimpitan diha sa iyang taas sa pagpangluwas. Kini among ipangayo, pinahagit sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi o hari uban ganimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahanturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham, o kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios. Kita mao ang ipadad-an niining mensahe sa kaluwasan. Kay ang mga tao sa Jerusalem ug ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas. Nihisabtan nila ang mga pulong sa mga propeta nga gibasa matag adlaw igpagpahulay.
Apan sa dihang gisulatan nila si Jesus, natuman nila ang mga pulong sa mga propeta. Ug bisan wala sila'y nakitang katarungan sa pagsilot kang Jesus sa kamatayon, ilang ipangayo ni Pilato nga patyon si Jesus. Ug human nila mabuhat ang tanang gisulti sa kasulatan mahitungod kaniya, gikuha nila siya sa krus o gilubog. Apan gibanhaw siya sa Dios. Ug sulod sa daghang mga adlaw, nagpakita siya ni adtong miuban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem. Sila karon mao ang iyang mga saksi ngadto sa katawhan sa Israel. Ug mianhi kami aron pagdala kaninyo sa maayong balita. Ang gisaad sa Dios ngadto sa atong mga katigulangan nga iyang buhaton, gibuhat niya karon alang kanato nga ilang mga kaliwat. Pinaagi sa pagbanhaw kang Jesus, sumala sa nasulat sa ikaduhang salmo, ikaw ang akong anak, karong adlawa nahimo ako nga imo amahan. Ang puno sa Ginoo. Nagbutang ako sa akong hari dito sa Sion, at akong balaang bukid. Isang yaw ang sugo sa Ginoo, ang ginumingon ka nako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayukan ako, kalagan ko ikaw sa kanasuran aron mahimong kabilin. Sa kautlanan sa yuta, aron maimong katigayunan. Magmando ikaw kanila sa baston nga puthaw. Bukon mo sila, ingon ug kulon nga yuta. Ikaw ang akong anak. Mga hari pamati kamo, pagmatmong kamo nga magmando sa yuta. Alagari ang Ginoo, uban sa kahadlok, ug pagsadya kamo diha sa iyang atubangan. Uban sa kapurong simbahan ninyo siya. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak
Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y ina ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsapak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanunon, tao nga matarong. Apan dili siya buod nga pakaulawa niya si Maria at ubangan sa mga tao. Usa naglaraw siya sa pagpakigulag kaniya sa hilom. Samtang naguna-una siya niini, nipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siya lalaki ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa sa pagmata ni Jose, ituman niya ang gisugo sa anghel ug gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag ninyong tanan ay pista pagayot. Sa dito pa ko masayang sa Tisa kuy ba 2011 wala pa to'y segunda patron dito. Ang patron ra si San Lorenzo Ruiz. O karon na segunda patron si San Pedro Calungsod, pero sa una pag-abot na ko apat to'y segunda patron. Mga na ni hangyo ko ni Monsignor Chris Garcia na may commission service sa una na maghimo mig segunda patron dito sa Parokya Tisa. Hangyo kung mahimo lang si Senior San Jose ang among segunda patron. Niingon si Monsignor Chris Garcia nga di na pwede si San Jose ton na himo ang segunda patron. Kung kaya nga naman na Monsignor, si San Jose universal patron. Sa ato pa patron siya sa tanga. Kung nga sa ato pa natong mga taga-Mandawi mayong besta natong tanan. Kung kaninyo diha na sa inyong mga live streaming ang dili mga taga-Mandawi kay si San Jose universal patron man, so ato siyang tanan mayong pista natong tanan. Kung maghisgot na ganig pista, makinumdum di ko na itong akong tiya maguwang sa kong papa dito sa lungsod sa kong papa sa Buluon. Mubakasyon gan kong Buluon at to ko mag-abot niya. Munang di ka sa pirmig na siya nga kuan lagi ko si PA lagi ko sa una kanang kada pista at to ba mamista dyo ko inaabot na ko sa balay nabuutan man taong kita siya may rest in peace itawag ito na ko what the Bible says kay kada pulong mugawa siyang bakba ginuog yun pagpurabuyag kay kayo kay tingbutan na ay tagmatakdan ko nangyabot na pamista mangutana rin siya din man ka anamista dahil ka ko sunod din ang pangutana ningon din na siya nga kinsa may patron dito na di ko ka-answer anak bawa lagi sa patron dito nung magkibawa na ito siya kung siya mong giadto may siyang sampai mong giadto kaon mulang nagsuhon makadungog tagpulong pista mo dahil masud sa tuo kaon karon ning panahon sa COVID lahi ning pista one for the ages kay daghang gutom pero salamat sa Ginoo naagyapon tay kaon
Makahalad gyapon tag pagkaon, pasalamat sa atong patron. Nyalain nga sulod sa atong una-una kung pista, kaon, inom, sugal, disco, rain-rain sa madadaan, in the word, kalingawan. Lahit pudrong pistahan, one for the ages ni kay watay kalingawan ron. Kay kalain po maglingaw-lingaw tanong uban dito na pangamatay na, nangasakit na. Pero bisan pa niya na sa watay hikay, watay kalingawan, nagapunta, nagpadayon atong piyesta, nadayon gyapon ang atong, kaya ang rason sa atong piyesta, dili man kaya kumukaon, kaya sa gracias Ginoo, makakaon man pagtarunta. Bisag nguban, paggutom na, kaya salamat sa Ginoo, makalingaw ramang panta sa atong kaugalingon, bisag naratasod sa atong kwarto, kay stay at home. Padayon atong piyesta kay numero uno na itong rason nga nung nagpista ta, kaya ang pagpasalamat magyod sa Ginoo. O ikaduhang rason na ito nga nagpista ta, pagpasidungog sa atong patron, si Senior San Jose. Bisan sa atong kalisod karon, daghan pa kay tag-angay, ipasalamat sa Ginoo. We should count our blessings, kay mas daghan pa ang atong kabulahanan kaysa atong mga kasakit. Makaamgo ta sa grasya sa Ginoo nga gi-provide sa atong provider si Senior San Jose nga mga adlaw nato nga kinabuhi. Kung i-mention nato ang mga butang nga atong angay pasalamat sa Ginoo, mabuntagan gyud ta. Pero momentum tagusa nga angay natong ipasalamat sa Ginoo, kining atong kinabuhi, kining kinatas ang gasa sa Ginoo kanato nga buhi patah, nga sa hulga nining kamatayon nining atong pandemic, kining COVID karon, ani ata nag-celebrate sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo, naagyan punta aron makapasalamat sa Ginoo. Kanang singan aning kasagaran nato na binas mga batan-on, nag-idol yung mga artista niya, kanang naatay idol ato gina siyang sundon. Ang iyang buhok, tinupihan, linakwan, sinultihan, sundon gina nato siya. Ug maunay usas mga rason nganong pagpista ta aron pahinumduman ta nga si San Jose mo'y atong himuong idol, nga ang iyang kinabuhi ato untang sundon. Kay dili ta mo idol o kanang mga buhi pa, kay wapay siguro, no? Nga shining stars pa kaya ng mga artista, pero kasi sumbag ko may mga bituing walang ningning. Ang atong himong idol kanang mga tao sama nato nga patay na karuntuan na sa langit, na tested and proven na sila na sa ilang kinabuhi, nahimo sa ilang angayan pasidunggan sa Ginoo dito sa kalipay sa langit. O number 1 ay ang atong Senior San Jose, nga ato siyang sa atong tema karon, ato siyang humble guide in dialogue towards unity, harmony in the community. Bisan tuod wala siya tingog-tingog, di gyud ta kakita ko sa kapulong niya dinhi sa Ebanghelyo, apan siyang kinabuhi, akita nato nga gipuy-an niya ang gugma sa Ginoo sa iyang pagkaama-ama sa atong Ginoong Hesus ug sa pagkabuutan nga bana sa mahal nga Birhen Maria. Na silang tulo ang triumvirate mao'y atong haligi, mao'y atong giya, mao'y atong guide in dialogue
ngadto sa pakikiusa diya sa atong katilingban. So nini atong pagsaulog nini kapistahan karon, atong iusahon ang atong mga pasalamat sa Ginoo samtang magpadayon ta sa pagpangayo ug dugang grasya sa Ginoo pinaagi ni Senyor San Jose. Inaguli nato ron, naguli na naman daidaan tas inyuha, inag-ablis nyo kaldero ron, tagulto lang agi kay way hikay, way sud ang kaldero, pero gilang kay naamanta nining santos nga misa. Indinhi labaw panis litsyon, labaw panis sa hikay, ang atong saluhan karon ang atong yung Ginoong Hesukristo, ang langit nung kalanon. Ug bulahan kita nga gidapit ni ini. Imbitaron tingalatag kaon adto rabas pananglitan adto mayor baron kur adto sa kanang barangay captain baron mintas magatangtag sakyan ng desdaan na imutana asa man ka adto kay mayor kay giimbitar ko paniudto pagka proud ka nato. Pero karon pagka labaw panis tanang bangkite kaysa akong giingon ang atong Ginoong Hesukristo maayong pagasaluhan ang langit ng kalanon ug again bulahan kita agidapit sa iyang bangkite. Maayong pista natong tanan. Hiniusa kang San Jose ang taong dungganan ug may dakong pagtuo, magdungan kita isip banay sa Dios sa pagpangayog ngadto sa matuod nga amahan sa tanan. Muingon kita, Ginoo, dungga ang imong banay. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa simbahang lukop sa kalibutan, ngang iyang misyon sa kaluwasan, magpadayon diha sa tanang kayutaan, ubos sa pangama ni Senyor San Jose, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa mga relasyong panag-industriya sa tanang dapit, nga sa kanunay ang mga Kristohanon, mupatunhay sa kaangayan o pagkamatarong sa mga kahumpungang pamatigayo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa tanang nagtrabaho, nga maila ang makiangayong sweldo aron sila takos nga magkinabuhi isip mga anak sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa mga himatyo nga si Senyor San Jose, maghupay kanila diha sa ilang mga ulahintak na dili sa yuta, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang kanilang nanaguna kanato diha sa pagtuo, nga maangko na nila ang kahayag ug kalinaw ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Amahan, itugot ang mga pag-ampo sa imong simbahan ug pinaagi sa pangama ni San Jose ang pingi ang katawhan nga imong giangkon nga imuha pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jupay ng
Ngagsuon bagampo kamo ang kining atong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios mamahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamo. Alang sa pagdayeg paglimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos diba. O Ginoo, sama sa amahan ng gugma, giagalagaran ni San Jose ang imong bugtong anak, anak ni Maria nga Birhen. Itugot usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan, uban ang limpyo nga kasing-kasing. Inihamong ipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos Amahan, Diyos na tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angay nga pagdayeg, magahimaya, magpasidungog ug magasaulog kanimo sa pangilin ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nagihatag mo nga bana sa Birhen nga inaan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Kristo nga among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa kaawit sa walay unong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos kayo rikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuha siya paan may pasalamat kanimo. Nipikas sumihatag ni ini ngadto siyang matinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis ug mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini, Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa ginabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang ug moalhagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, Jose among Arsobispo, kaabag Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malao mong mabanhaw sila, ug ang tanan nga namatay diya sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaluy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang ginahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya, ban kaniya diha kaniya, gihatag kana kanimo makagagahong Amahan, diha sa gahiusa sa Espiritu Santo, ang tanadungo ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong, kag itudlo kanato sa atong manunubos.
kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubo. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa ganunay manaa kaninyo. Maadam sa kanimo. Atong ipakita ang atong pag-inigsunay. Peace with you. Peace with you. Sa Diyos sa salamat sa Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkite. Pili ako ang nagkalamat Pagulong lamang. Dining tumura, himuon na ninyo ang inyong act of spiritual communion.
magampo kita. O Ginoo, panalipdi kanunay aming mong banay, nga naglipay tungod sa pangilin ni San Jose, ang pingi nga maluloy o nang imong gibusog sa Eucharistia, gikan ni ining altar, ingon man ang imong mga gasa, nga sa imong kaluoy imong ihatag. Iniamong ipangayo, binaagi ni Kristo, among Ginoo. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O Diyos among amahan, nisangpit kami kanimo ni ining panahon sa among panginahanglan. Nga unta panalipdan mo kami batok ni ining hulga sa COVID-19, nga mikalasnas pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa mong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ni ining mong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga una-una sa mga batit sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangod. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po sab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalikon ta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Inaamog ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga nagpuyo ug naghari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Señor San Jose. So din tungura sa ngalan sa among team of pastors din sa Mandawi, pinanguluhan ni Bishop Medifil de Leones, among mga pasalamat ninyo sa inyong mga kanunay pag-ampo o sa pagsuportar sa atong parokya din sa National Shrine of Mandawi, of St. Joseph sa Mandawi. Ang atong mga pangaliya nga uban sa mga Triune Hearts, nira Sacred Heart of Jesus o Immaculate Heart of Mary o ang Chaste Heart of St. Joseph. Mapadayon tadi sa atong paningkamot, tagaginod nining kalibutan na aron sa ingon ana magiusat ang tanan sa kalipay dito sa langit. Inaot paunta ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dad ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos San Jose, sa mga pagampuhan ihalap mo kanamo, sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos sa paghatag kanamo. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos sa paghatag kanamo. Daghang salamat o Señor San Jose. Ang buntag ay ang pista natong tanan.